So ani ana ta karon mga igsuon sa atong ikaunom nga sermon sa ikaduhang bahin sa ato ang serye sa basahon sa Marcos nga naguluhan pagpalapad sa misyon mapadayag ang gingharian sa Dios, no? So mao na ato ang serye. So dinhi atong pagatun-an kung unsa ang kahulugan sa pagsunod ni Hesus. Unsa ang kahulugan sa pagsunod ni Hesus ug siguro nato kinsa atong gisunod, no? Kinsa nga Hesus ang atong gisunod. Tungod kay atong makita nining maong sermon o atong tudling or ang passage nga ang mga tinun-an kaning atong paghisgutan karon nagsunod kang Hesus nakasinati sila mahitungod sa mga pagsulay sa kinabuhi nga gipaagi sa unos. Ug sa dihang ang maong unos makakat-on sila sa pipila ka mga butang nga mao ang mahitungod kang Hesus, ang mahitungod sa atong kaugalingon ug ang mahitungod sa mga unos nga atong atubangon ug unya sa atong kinabuhi sa umabot. So mao ni ang background sa atong paghisgutan mga igsuon, no? Mahitungod ni sa pagsulay. Ang nangagi ana ang atong giisgutan ang katong mga mahitungod sa pagtulun-an ni Hesus sa pinasahi nga pagtulun-an pinaagi sa mga sambingay, no? Ang sambingay mga igsuon gituyo ni og dunay katuyuan ang atong si Ginoong Hesus aron gyud nga masabtan sa mga katawhan kay ang iyang katuyuan sa mga sambingay iyang gipakita ang mga panghitabo sa adlaw-adlaw nga mga mahitabo sa atong kinabuhi. So aron masayon gid nila nga ilang masabtan, mao na ang gigamit niya ang sambingay. Pero sa mga kasing-kasing sa mga tao nga dili gyud interesado makat-on sa pulong sa Ginoo, dili gyud sila mangutana kung unsa ang gipasabot sa maong sambingay. Tungod kay sa mga disipulo, usa ka disipulo ra ang nangutana ni Ginoong Hesus kung unsa may gipasabot ining sambingay. So gipakita din hingado na siya kasing-kasing nga mahibalo gyud siya kung unsa gyud ang kahulugan sa maong sambingay kay kini nagtumong man sa mga pagtulun-an nga gihatag kanato sa Dios. So atong tan-awon dinhi ang ato ang paghisgutan, atong pagatun-an karon ang pagpahunong ni Ginoong Hesus sa unos, no? Nya ato ning gikotlo sa basahon sa Marcos kapitulo 4 35 ngadto sa 41. Unya akong gihangyo ang tanan ato ni siyang basahon ug agig pagtahod sa balaan nga pulong sa Dios manindog tang tanan. Nya ato ni siyang basahon mga igsuon. So mubo ra man ni siya nga mga bersikulo dili kay siya daghan. So ato dunganan pagbasa, magsugod ta og basa sa kapitulo 4 sa Marcos sa bersikulo 35 ngadto sa 41. Kung naamoy mga Biblia abliha, no, kung doon na nay abli basaha, no? Makita naman nato. No? Sige, atong basahon mga igsuon, ari ta magsugod sa 35. Niingon dinhi, sa maong adlaw sa dihang miabot na ang kagabhion, siya mingong kanila, manabok kita ngadto sa pikas daplin ug biniyaan ang panon sa katawhan gidalan nila siya uban kanila kay diha naman siyang daan sa sakayan ug dihay ubang mga sakayan nga mikuyog kaniya. Unya miabot ang usa ka kusog nga unos ug ang mga balod mihampak sa sakayan nga tungod ni ana ang sakayan nag-anam og kapuno sa tubig. Apan siya dito sa ulin natulog nga nagunlan ug gipukaw nila siya og ingnan, magtutudlo dili ba lamang ikaw magpakabana nga mga lumos man kita? Ug mibangon siya ug gibadlong ang hangin ug miingon siya sa lanaw, kalinaw, hunong. Ug ang hangin milurang ug miingon kanila, nganong nangalisang man kamo? Wala ba di ay kamoy pagsalig? Ug giabot sila sa dakong kahadlok ug miingon sa usag-usa, kinsa man di ay kini siya nga bisan gani ang hangin ug ang lanaw mutuman man kaniya. Magampo ta. Amahan namo nga langit nun balaan nga Dios. Ikaw ang Dios sa tanang Dios ug hari sa tanang hari.
Amo kang gipasalamatan, amo kang giday, gugisimba, pinaagi sa Espiritu ug kamatauran. Ginoo, nining kahaponon, among isalig kanimo ang tanan, ug nagampo kami Ginoo nga imong susihon ang among mga kasing-kasing. Kundo na may mga gitipigan pa nga mga sala nini Ginoo Dios, nagampo kami nga imo kining kuhaon, nangayo kami kapasayloan, ug bisan pa mga lama nini Ginoo Dios. Hugasi Lord o God, sa hamili nga dugo ni Ginoong Hesus. Nining kahaponon Ginoo God, nagampo usab kami. Ngay mo balang Espiritu, pataliwala ka namo, maghatag ka namo og kaalam, aron amo gayong masabtan, kung unsa manggayod ang imong ihatag ka namo, nga mensahe nining kahaponon. Bisan pa man Lord, kining imong alagad, gamita lamang, nga tigpamakba sa imong balaan nga pulong. Kaya nasayod kami Ginoo, nga matagpulong, nga mugula sa imong hambaba, dili gayud mubalik nga kawang apan mo akumplisar kini kun unsa man gayud ang imong katuyuan sa matag usa kanamo. Salamat Ginoo kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Malingkod ta mga igsoon. So doon ako'y ipangutana sa dili pa ta magsugod. Nakasinati na ba mo og kahimtang nga nakita ninyo nga wa nagyong mo'y paglaom nga puno mo sa kahadlok, puno mo sa kalisang, unya miabot ang punto nga wala na mo'y mahimo, wala na tay mahimo. Nakasinati na ba mo ana? No? Ikaduhang pangutana, kay di man mo mutubag. No, bitaw. Ikaduhang pangutana, no? Unsa may inyong buhaton kung pananglitan sama sa atong gibasa nga bersikulo nga ang mga disipulo nagatubang og dako kayong unos. Unsa may inyong unang ilitok o unsa may una ninyong buhaton? Gamay ra ni tubag, sige lang padayon nang gyapon ta. Mao ni mga pangutana mga igsuon nga ato ning sundon nga atong maong ato ang mga pagtulon-an kay atong makita dinhi nga kung unsa gayud ang gibuhat o kinsa gayud si Hesus ug unsa siya ug unsa ang mga pagsanong sa mga apostoles, no? Sa mga disipulo. So nining atong paghisgutan karon usa ka adlaw nga gikan pa si Ginoong Hesus nagtudlo gikan sa buntag hantod sa hapon ug miabot ang gabii, no? Napuno siya sa buluhaton apan alang sa iyang mga tinun-an. Nakita nila nga adunay gigahin nga panahon si Ginoong Hesus. Sa pagtudlo kanila aron sila makasabot og ilag yung masuta kung unsa gyud ang mga pagtulon-an nga gihatag kang Hesus kanila. Gitudloan ni Hesus ang mga disipulo kung unsa ang iyang gisulti. Wala siya biyai, wala sila biyai nga wala ipasabot og ang kung unsa ang iyang gibuhat aron makita kung unsa gayud ang ilahang makatunan, iyang gitawag ang mga apostol sa mga disipulo aron sultian kung unsa man ang mga kahulugan sa maong sambingay o mga pagtulon-an nga iyang gihatag. So makita nato mga igsoon nga sa kadaghan sa mga tao niadtong panahon nga gusto mo kasinati sa mga panghitabo o sa mga gibuhat ni Ginoong Hesus. Dili tanan nga ang katuyuan nga mao gayud ang pagpamati sa pulong sa Dios ug ilang i-aplikar sa ilang kinabuhi. Apan dili sa nato kalikayan nga duna gyoy mga katawhan nga niadto lang kay gusto silang masayod, no? Mag-cheese dili no. Duna lang gyud sila katuyuan nga mahibaw sila unsa nay dagan, kinsa ning tawhana, kinsa iyang mga katawhan. No, naasay uban nga gusto sa nga unsa ilang makuha, no? Na amo gyud na mga kanabang consumers mentality sa mga Kristohanon ba nga gusto gyud sila nga unsay ilang makuha. Dili man na wala may dautan ana, no? Ang Ginoo ra may nasayod kun unsay ang buhaton. Pero dili gyud tanan nga sama sa mga disipulo mga igsoon interesado gyud sila nga masayod kun unsa ang mga pagtulon-an nga gihatag ni Ginoong Hesus, no? Kini nagpasabot nga mahinungdanon alang kanato o mahinungdanon sa ilang panahon ug labaw na karong panahon na mga igsuon nga
mamati kita sa pulong sa Dios tungod kay kini adunay katuyuan aron kita makabaton una og pagtuo ug pagsalig sa atong buhi nga Dios. Kung atong tanawon sa Roma 10, kapitulo 10, bersikulo 17, nag-ingon, busa ang pagtuo nagagikan sa pagpamati ug pagpamati pinaagi sa pulong ni Kristo. So kung mangutana ko ninyo, namati ba mo sa pulong sa Ginoo? Nagbasa ba ta sa Biblia? Nakasinati ba ka kung unsa gayod ang balaan nga pulong sa Dios? Yang ang tumoy ana, doon na ba mo'y pagtuo? Ato mamakita din nga ang pagtuo nagagikan sa unsa to? Sa pagpamati sa pulong sa Dios. Wala man mingon diri magbasa, no? Kay dili man tanan mo ditso og basa god. Naaman ang mga tao sa kalibutan dili man mobasa sa Biblia, dili man tanan. Ilabi na gyud tong wala pay relasyon sa Ginoo. Dili na sila mobasa sa Biblia. Ang ilang basahon kana nagsultis pulong sa Ginoo ang kinabuhi sa mga pastor, sa mga preacher, sa mga musangyaw. Mao na ilang tad-aon nga ug unsa ang imong gisulti, mao ba ang lakaw sa imong kinabuhi? Mao na ato makita din ni mga igsuon nga ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa pulong sa Dios ug kanang pulong nga gikan gayon ni Kristo. So, ang ipasabot niya ang pagtuo nagagikan sa pagpaminaw sa pulong sa Dios ug kinahanglan nga atong pagtuo masulayan. No? Dili lang kay dunay tay pagtuo nga dili sulayan. Sulayan kini ug dili igo nga makat-on kita mahitungod sa maong mga pagtulun-an ug pagbalik-balik niini pagtuon. Kinahanglan usab nga kini magamit ug mapadapat sa atong kinabuhi aron kita mulambo. Dili lang sa ato ang physical kundi labaw na sa atong espirituhanong bahin sa atong kinabuhi. Mao na kamahinungdanon. Mao kana ang rason ngano nga ang Dios mutugot nga kita moatubang og mga pagsulay, no? Nato pa kanang pagsulay mga igsuon, dili na ingon nga gihatag na sa kaaway. Dili tanan. Apa na kining pagsulay gihatag sa Ginoo mga kalisdanan ug uno sa moabot sa atong kinabuhi kay kini ang magpalig-on sa atong pagtuo ug makabaton kita og kaalam sa maong kahimtang. Gamito na sa Dios mga igsoon ang mga kalisdanan, ang mga pagsulay sa atong kinabuhi aron kita musalig gayud kaniya, no? Nini atong sugilanon karon nga nagpakita sa kalisod ug kalisdanan ug suliran sa mga disipulo niya nga miatubang sa dakong unos. Wala lang mingon dinhi nga gamay nga unos sa pandako nga unos. Meaning nakita nila nga kato pa sila nakasugat niadtong klase sa unos nga miatubang nila. So nini higayon na mga igsuon si Ginoong Hesus sa pikas pa sila tampi, may mando si Hesus kanila nga motabok sa pikas daplin sa lanaw. Og nakasugat sila og dako nga unos og sila nangalisang og nangahadlok og ang ilang pagtuo og kasinatian sa gahom ni Hesus ilang nakalimtan, no? Prehan na to. I-apply ini nato permis atong kinabuhi. Ang atong matun-an atong i-apply sa atong kinabuhi. Nasayod ta, mutuo ta, niila ta, nakasinati ta. Unya ang sunod og dunay problema na mawa ta. No? Mailah nato atong espirituhanong pagtubo diha sa Dios mga igsuon pinagi sa atong kinabuhi. Pinaagi ining mga pagsulay. Kung naa ka sa sitwasyon nga sama sa kahimtang sa mga disipulo ni Hesus, nga gibati og tumang kalisang tungod sa kakusog sa unos, taliwala sa laod, hinumdumi. Hinumdumi kung unsa o kinsa si Ginoong Hesus. Sa maong sugilanon mga igsuon, nagsakay sila sa katong ilang baruto o unsay tawag na sakayan. Pagingon ni Ginoong Hesus nga ato ta sa pikas bahin. Tungod kay tibok adlaw siya nga daghan siyang gibuhat, hapo siya. Naluya siya, nagduka siguro, katulgon siya, nipahulay sila kapoy kayong lawas. Nganong mingon tag kapoy tungod kay ni anang higayuna mga igsuon si Ginoong Hesus 100% nga tao, 100% nga Dios. Apan ang iyang gipatigbabaw nining higayuna labi na gyud siyang ministry dinis kalibutan, iyang gipatigbabaw ang iyang pagkatao.
Kay mao'y katuyuan sa Dios nga nakinahanglan og usa ka perpekto nga tawo nga mao'y muluwas sa tibuok katawhan. Ug way lain. Nagplano ang Dios nga ipadala si Ginoong Hesus aron magpakatao kay way laing makaluwas kanato. Ug wala si Ginoong Hesus nagpalansang sa krus, kitang tanan wala karon. Ang atong kinabuhi walay pulos mga igsuon kun wala si Hesus nagpataliwala ngadto sa amahan diri kanato tungod kay ang iyang kamatayon mao hinungdan sa paglukat kanato sa tukma nga kaalautan sa atong mga kalag. Atong makita dinhi nga ngano nga gikapoy man siya tungod kay siya tao niya atong higayuna. No? Ug dinhi ato sang makita nga dili kita ayaw pagsalig kun unsa ang imong gibatunan nga kahibalo ug kaalam tungod kay atong hibaw-an ug atong timan-an ug atong yung ibutang sa ato ang alimpatakan nga ang otoridad o gahom ni Jesus labaw sa tanan bisan pa sa kinaiyahan. So mauna nga ang atong titulo mga igsuon nining ato ang wali karon. Ang title ini ang gahom o otoridad ni Jesus labaw sa tanan. Ang iyang gahom o otoridad labaw sa tanan. Usa atong makita dinhi nga ang mga pagtulunan nga gihatag ni Jesus kanato naatay tulo nga makita diri mga igsuon nga ato ang timan-an, atong pagakutluan og mga pagtulunan nga ato yung pagatukion karon. So una, pagsulay ni Jesus sa mga disipulo, no? Atong makita nga giatubang ni sa mga disipulo ang dako kayo nga unos. Mao na ang una nga punto. Ay kaduha, mao ang pagpakita ni Jesus sa iyahang gahom. Ang ikatulo, pagpadayag ni Jesus sa kasing-kasing sa mga disipulo. Kung kini mga tulo ka punto mga igsoon, kung una o i-apply nato sa ato ang kinabuhi, una nga gisulayan kita sa Dios, pinaagi sa ato ang mga gihisgutan nga mga pagsulay sa atong kinabuhi. No? Dili man tanan nga higayon nga anaata sa kaharuhay, dili sa tanan nga higayon nga anaata sa kalisod, ang kanang tanan giplano sa Dios alang sa kalambuan sa atong espirituhan ng kinabuhi. Ug wala ang Ginoo sa atong kinabuhi mga igsoon, apart from Him, wa gyud tay mahimo. Busa ang tanang mga panghitabo sa kalibutan kontrolado na sa Dios. Walay nahitabo o mahitabo nga wala siya masayod. Mauna nga ang ikaduhang punto, pagpakita ni Jesus sa iyang gahom. Sa matag karon og unya, ang mga panghitabo nga dili nato mahimo, unya mubalik ta Ginoong Hesus, musalig ta ni Ginoong Hesus, iyang ipakita nga siya labaw sa tanan og siya ang gamanan. No? Mao na magdala sa kaning atong ikatulo nga punto nga pagpadayag ni Jesus sa kasing-kasing sa mga disipulo. Sa panahon mga igsuon nga kita aduna nay pagtuo, aduna nay kasinatian, aduna na tayo nahibaluan ug nagpangalagat ta sa Ginoo. Panusahay ipadayag sa Dios kung unsa gayud ang matuod nga naa sa atong kasing-kasing. Dili nato kalikayan nga dunay mga higayon mga igsuon nga kita maluya, dili nato kalikayan nga dunay higayon nga kita dili na ganahan mga lagad sa Ginoo. No? Sa unsang rason kita lang ang nasayod niya na ug ang Dios. So atong tanaw ang una pagsulay ni Jesus sa mga disipulo. So ang unos nagpadayag nga kita walay kahimuan kung wala si Kristo sa ato ang kinabuhi. Kini realidad ni mga igsuon, kini atong pagatunan karon mahitungod sa unos kay dili ni mao ang sambingay, ang kini mao na gyud ni ang kamatuoran nga ilang giatubang sa mga disipulo sa ilang pagtabok sa pikas daplin. Ang unos nagpadayag nga kita wala gyud kahimuan kung wala si Kristo sa atong kinabuhi. Nya ang atong reaksyon sa Dios sa panahon sa unos makita usab na nagpadayag sa kamatuoran bahin sa atong kaugalingon kung aduna ba kitay pagtuo o pagsalig kang Hesus. No? Kini mga unos sa kinabuhi. Unos man ni atong istoryahan, dili ni aktual nga unos sa karon gipakita ni aron ma-reflect sa atong kinabuhi ug unsa ang sitwasyon sa mga disipulo sa ilang kasing-kasing unsa si Hesus ug unsa ang mga katawhan, no? Mao ni kung aduna kitay pagtuo pagsalig kanya ipadayag ug makita pinaagi sa mga pagsulay sa atong kinabuhi. Matod pa sa Marcos 4:35 ngadto 37 atong basahon pag-usab. Nag-ingon diha,
Sa maong adlaw sa diyang miabot ang kagabion, miingon siya kanila, manabo kita ngadto sa pikas daplin. O gibiyaan ang panon sa katawhan, gidala nila siya uban kanila, kay diha naman siya daan sa sakayan. O dihay uban mga sakayan mikuyog kaniya, unya miabot ang usa ka dakong unos, ug ang mga balod mihampak sa sakayan, nga tungod niya na ang sakayan nag-anam ug kapuno sa tubig. So atong tan-awon ang bersikulo 35. Unsa gingon? Siya mingon kanila, sa mga adlaw, the same day, kanang adlaw nga gikan siyang gadaghan nga buhat, pagtudlo, paghimo og milagro, pag-ayo sa mga masakiton, ug sa pagkagabi, mingon siya nga manabok tas pikas. Nining bersikulo 35, mga igsoon, gabi na kani, mingon siya kanila, manabok ta ngadto sa pikas daplin. So atong makita din dili ni kabubuton sa mga disipulo o sa mga tao, nga sila mo adto sa daplin. Kisay nagingon ani? Si Ginoong Hesus. So una pa lang daan, niingon na siya nga mangadto ta sa pikas daplin. Kung kita mututok kayo sa atong kinabuhi nga Kristohanon, mismo si Kristo pagingon mangadto ta sa pikas daplin, nahibalo ta kanang pikas nga giingon, daghan kinang mga pagsulay. Wala ta masayod kun unsay naa diha, mismo si Ginoong Hesus ang nasayod. Mao na pagingon na mutabo kita sa pikas daplin ang mga disipulo kung kinasing-kasing og mituog og kita mutuo kaniya atong isalig kung unsay mga panghitabo sa ato ang paglakaw. No? Siya may hibaw, unsay nasunahan. Unya, gibiyaan nila ang mga panon sa mga katawhan. Di na ilang mga kasinatian tuwa dito, ilang mga suod tuwa dito, ilang mga pamilya tuwa dito, gibiyaan na nila. Sa versikulo 36, gibiyaan ang panon sa katawhan, gidala nila siya, si Jesus, uban kanila, kay diha naman siya naglingkod naman siya daan sa sakayan. Kay sa iyahang pagwali niadtong higayuna, nihangyo siya sa disipulo nga adto siya molingkod dito sa sakayan tungod sa kabaga sa panon sa mga katawhan. So i-picture na to, naa siya sa sakayan, giuwang lang na sila og pila ka dupa nga dagat nya dito na sa daplin ang mga tawo nga naminaw. So dili makaduol niya, makapadayon siya sa pagtudlo. So diha na siya daan sa sakayan, unya napoy ubang mga nanguyog nila, no? Ang katong mga tao nga walay sakayan dito ra nabilin ra, pero katong naay mga sakayan nanguyog gyapon nila nga tos pikas. Unya sa 37 ningon dinhi unya miabot ang usa ka dakong unos ug ang mga balod mihampak sa sakayan nga tungod diana ang sakayan nag-anam og kapuno sa tubig. Nakoy lakbit nga akong istoryan niyo kuan gani nako kanang true to life story. Ako ning na-experience mga igsuon. Kay sa una, katong akong amahan nga to ana sa Ginoo karon. Ang hilig ana niya panagat. Although nagtrabaho siya, government employee siya. Pero nagtrabaho, wala gani kay wala may Sabado ug Domingo. So ang hilig ana niya tuwa sa dagat. Mangisda mi, dadon ko niya. Nya pila pa edad nako ato? O pa siguro ibuot ato. Hindi na. Kadang, batanon pa. So, dadon ko sa kong amahan ato panagat nga to. Nya, na may bangka duha. So, dadon na mo ako sa managat mi. Nya, gabi man ang pagpanagat. So, magdala, na may Petromax gamiton. Kaya nga tulgi, mamaso lagi ato sa taliwa sa laod. Balo mga igsoon. Sa dugay na naman pagkuykuyog mi, managat mi, o wala si trabaho. Duha ka unos nga among gisagubang. Nga nalunod gid mi. Nalunod gid mi. Sa primero nga wala pa ko makasuway nga nalunod mi, nagsalig ko sa kong amahan. Kay suwito ko na siya, mananagat ko na siya. Kay balo siya unsay nature sa dagat, unsay mga buhaton kun ingon ana nga sitwasyon, no? Pero nahitabo nga ang amo ra gyud nasayran, guniti ra gyud ang bugsay, ay buhi no? Kay ang sakayan na puno nas tubig. Ang kanang hinubig amo nasa nang gigunitan. Kay upan ni tagiano daw unsa may amoy habo sa tubig. So kanan duha, mo'y among gisaligan, nga kami upanitan malunod, may makalingkawas mi. Pero kawang ang tanan, mga igsoon. Bisan pa ako niadtong panahon na, nga dili pa ko Kristohanon, kay batanon pa man ko. So, niadtong panahon na, bisan pag-ingon ana, akong ang hingkot sa akong pangidaron, ang una ginakong gisangpit, ang Ginoo. Wa ko magpatabang sa kong amahan kay gitan-aw nako murag tabangonon sad no. So mao na nga ang ako gyud gisangpit. Ang Ginoo mo akong gisangpit.
Unya mo kita mahibaw pa, wa pa takibaw sa ano, wa pa ko kasi nati kung unsa gyud ang kinabuhing Kristiyanon. Daghan kay mga santos sampiton. Pero kung imong iusan nimo ang tumong ug tuyo sa pagsangpit ug sa paglitok niadto ngadto ra gyud sa Ginoo. Kay bisag wala pa ko masayod nga say nagkontrol, nahibalo ko nga luwason gyud niya. Mao nga duha kay gayon gibanlas in taon Miss Daplin. Primero habagat layo na kami gipunitan. Pag amihan na sad didto na sad mi layo kayo. Wa na mi kailag asa ning baybayuna. Pero salamat ug grasya sa Ginoo. Wa man sa kumawagtang kay niya pa man ko. No? Niya itong mga kalisod. Muna makasinati ko ni kini atong pagatun-an karon mahitungod ni unos. Nasinati ko na pero di man siguro ingon ato ka grabe ingna aning gisgutan ni Ginoong Hesus kay ningon man usa ka dakong unos. Kato siguro sa amo unos-unos lang, no? Pero lunod yun, no? So ingna padayon na mga igsoon gingon dinhi nga ang bagyo ug unos sa kinabuhi adunay katakos nga ipakita kung unsa gayud ang anaa sa sulod sa imong kasing-kasing. Magpadayag kanimo kung nagkinabuhi ka ba pinaagi sa mga kahadlok o pinaagi sa pagtuo ug magpadayag kini kung ang imong kasing-kasing puno ba sa pagsalig o kaha sa pagduha-duha. No? Mao toy nahitabo. Masuta gyud kung asa gyud ang imong kasing-kasing. Pero mao na nga akong kasing-kasing tuag gyud Ginoo kay nagwali pa ko ron. Sa bersikulo 35-37 atong makita dinhi human sa dakong bulaton sa pag-abot sa kagabion mao to nangadto sila sa tabok pikas bahin. So atong tan-awon mga igsuon kung unsay gibuhat ni Hesus sa dihang gipukaw siya sa mga disipulo. So atong basahon pagbalik ang mic test. Ay, salamat sa Ginoo. Balik na. Gibayran. Okay. So, padayon na mga igsoon, no? So, atong makita din atong tanawon kung unsa gihimo ni Ginoong Hesus, no? Sa mga disipulo. Nya, sa pagtanaw nato sa bagyo mga igsoon, usahay makaingon ta nga ngano man ta nga sige matagkasuway ani mga kalisod sa atong kinabuhi. Pero kung atong tan-awon o tutukan nato ang bersikulo sa Santiago 1, kapitulo 1, bersikulo 2, ngadto 4 nag-ingon. Nag-ingon ini mga igsuon ko isipa nga nga tumang kalipay sa dihang makasugat kamo og nagkalain-lain ng mga pagsulay. Time pa at munong sa ta. No? Unsa giingon diha? Mga igsuon ko isipa nga tumang kalipay. Tumang kalipay. Dili lang kalipay, ordinaryo. Tumang kalipay yun. Sa dihang makasugat kamo og mga nagkalain-lain nga pagsulay. Mao na giingon sa pulong sa Dios diha sa basahon sa Santiago nga kalipay, tumang kalipay. Kay nasayod man kamo nga ang pagsulay sa inyong pagtuo mo sangput sa pagkamalahotayon. So gitistingan ta, gisulayan ta sa Dios aron mo lahutay kita sa atong pagpangalagad kaniya. O kinahanglan nga ang pagkamalahutayon mahingpit sa iyang buhat aron kamo mahingpit o masangkap nga walay magkulang. Grabe ang pag-andam sa Dios sa ato ang kinabuhi. Labi nang moabot kita nining mga mauhigayon. No? Sa pikas bahin. Sumuingon na ganig pikas bahin sa kunang gikaingon wa ta masayod kun unsa ang nasa unahan, no? Ang mga disipulo wala masayod nga sa pikas bahin adunay pagsulay nga nagpaabot kanila. Wala sila mahibalo niini apan ang usa ka bagyo moabot sa pikas nga bahin. Ug nini nga bahin usahay sa atong kinabuhi maayo ang dagan karon. Usahay sab sa sunod nga bahin ang atong dagan sa atong kinabuhi nagkalisod-lisod ta. Mao ni nahitabo sa mga disipulo nga niadto sila sa pikas bahin ug wala sila masayod sa unsa ang ilahang madangatan dito, no? Ug ato sa makita mga igsuon nga ang mga disipulo nga si Hesus
Tanaw na to, ang gibuhat ni Jesus sa dihang gipukaw siya sa mga disipulo, wala niya badlunga. Wala siya mo pakalma sa mga nangalisang ng mga disipulo. Kundili, unsa iyang gipakalma? Ang balod, iyang gipakalma. Gipahunong niya ang hangin, dili ang iyahang mga tinunan. So atong makita nga si Jesus wala magbadlong siya matinunan sa ilang sitwasyon o wala siya magisgot sa ilang gibati, kundili ang kahimtang sa ilang mga kasing-kasing nga kinahanglan nila ang pagtuo aron dili sila mutalaw inig-abot sa kalisod o pagsulay sa kinabuhi. Maunay dako kay natong mensahe karon. Ang Dios dili mo badlong kung unsa imong gibati diha. Apan iyang ipadayag nga atong reaksyon gikan na diri sa atong kasing-kasing sa kakulang og pagtuo sa Ginoo. Ang bagyo mao ang pagsulay pan kini oportunidad. Unsa may makuha nato nga pagtulon-an ni mga igsoon? Atong makuha nga pagtulon-an kan bisan pa magatubang og lisod nga mga kahimtang sama sa bagyo. No? Kinahanglan mo salig kita kang Ginoong Hesus sama sa mga disipulo. O tungod kay si Jesus kanunay mugiya o kauban kanato, no? Ug makita nato ang sitwasyon nila. Pagtabok nila sa pikas lawod, sa ato nang gitan-aw dinhi sa mga bersikulo, kauban nila si Ginoong Hesus. Nya sa paglawig nila, nakasugat sila og dakong unos, kung unsay gibuhat ni Ginoong Hesus. Wa mo magtuon? Ay dito. Ang nahitabo may igsoon nga si Jesus, si Ginoong Hesus natulog lang. Natulog siya, nag-unlan pa og kutson. No? So mo na, kabisan ng magatubang kita og kalisod nga kahimtang, sama sa bagyo, no, ato makita din ang mga disipulo na kinahanglan nga mosalig ni Jesus kay si Jesus kauban nila nga mugiya kanila. So nanghadlok sila. Wa sila magtan-aw nga si Ginoong Hesus kuyog man nila. So unsa man sa unsang paagi nga kita magiyahan o ingon man atong sa mga pagtulunan atong makuha. Unaha ang pagtuo o pagkamasulundon, no? Ang pagbiya sa mga tinunan sa panon sa katawahan o pagsakay kang Hesus sa sakayan nagpaila sa usa ka desisyon nga unahon ang pagtuo o pagkamasinugtanon kang Hesus bisan pag nagkahulugan nga kini pagbulag sa kadaghanan o pagbiya sa atong mga ginikanan o sa atong mga kaigsuonan. Pagkamasinugtanon. Ang ikaduha na pagsalig sa presensya ni Jesus. Bisan kung magatubang og lisod nga kahimtang sama sa bagyo, ang mga disipulo kinahanglan mo salig. Tungod kay ang presensya ni Ginoong Hesus anaa kauban nila. Kauban nila si Jesus nitong higayuna. O bisan pa hantod karon, kauban nato si Ginoong Hesus. Ug ikatulo na pagatubang sa mga hagit uban sa pagtuo. Kung doon na tayong mga problema, doon na tayong mga suliran nga atong masagubang, kinahanglan gyud ato nang atubangon dili nato biyaan kay ug imo nang biyaan inigbalik nimo atangan kana dito. No di pa gid ang masulbad. Ang mga suliran sa matag adlaw nga ato gisagubang maigsuon kinahanglan atong atubangon. Tungod kay kita gigamit sa Ginoo alang niya na aron kita malig-on. Kung mulabay ka na ng problema ha, nya sunod nga panahon nga moatubang ka na ng problema ha, kay imo nang giatubang, gitagaan kag solusyon sa Dios, makaingon na ka, human nako ani. Nakaibalo na ka, unsay buhaton. Di ba? Dili ato, pero gitudloan ta sa Ginoo nga mao nay buhaton. No? So unsaon nato pag-apply ni sa atong kinabuhi? No? Kinahanglan gyud nga ang atong pagkamasulundon. Una, ang atong pagtuo. Unya ang atong pagtuman sa mga pagtulunan. No? Bisan pag mubiya ta sa ato ang lugar nga komportable kay mga comfort zone nato mga igsoon kun ang Dios na magsugo kanato nga mag-ingon kanato nga lakaw og adto dito sa maong dapit ayaw gyud na siya himuang mubalda kanimo kanang imong kahayahay, kanang imong karuhay o kanang imong pagkakomportable. Biyae na tungod kay ang kanang imong komportable labaw pa unya ang imong madawat nga gasa sa kapulihay. Unya kinahanglan ipadapat ni i-apply na nato sa kinabuhi pinaagi sa pagdawat sa mga bag-ong oportunidad. Kay wa man ta masayod sa pagtawag ni Ginoong Hesus sa mga kahigayunan nga iya hatag kanato dunay mga bagong oportunidad nga iyang giandam sa matagtagsa nato ka kinabuhi. No?
Bisan kini og nagpasabot nga biyaan nato ang atong mga pamilyar, atong palibot, pamilya o uban pa sa dihang motawag ang Ginoo kinahanglan tumana. Ato ba nga mga hagit inubanan ang pagsalig sa pagtuo sa Dios ug ayaw kahadlok nga masugatan ang mga unos kinabuhi kay kini mga pagsulay sa pagtuo nga nagpasigugda sa kamahinungdanon sa atong pagsalig sa Dios ilabi na gyud sa panahon sa kalisdanan. Nagsigit ang istorya ni mga igsoon puro ni lisod-lisod, no? Pero mauni ang paglig-on nga gihatag sa Ginoo kanato. Wala ko masayod kung unsa inyong sitwasyon sa matag usa, no? Wala ta mahibaw dinhi pan kamo rin nasayod ang Ginoo. So kini atong gitun-an mga igsoon kay aron makadasig kanato nga wala ta biyae sa Ginoo bisan paglisod na kay atong kahimtang, no? Mao ni nagdanat sa ikaduha nga punto. Ang ikaduha punto, pagpakita ni Jesus sa iyahang gahom. So ang unos nagpahinumdum sa mga disipulo nga mosalig kang Jesus kay ang tanan ubos sa iyang gahom ug siya ang nagkontrol sa tanang butang. No? Unta mao sa natong una-unaon unsa may ato ang mga nawad-an batag trabaho, no? Nawad-an batag uyab kanang nawad biyaan ta sa atong bana, sa atong asawa, ug doon na ba mga problema sa pamilya, mga igsuon, ayaw mo kalimot nga si Ginoong Hesus nakita niya. Tataw ang tanan sa iyang mga mata, ang tanan dayag siyang mga mata ug nasayod na siya kung unsa ang sunod niyang buhaton alang sa inyo ug sa akong kinabuhi. So dili ta ngay mabalaka. No? Ang mga disipulo nalisang ug nahadlok nga malunod ug nagtuo nga ang ilang kinabuhi lakip kang Ginoong Hesus anaa sa peligro. Giapil-apil pag yun nila si Ginoong Hesus. No? Nahadlok sila nga malumo sila apil si Ginoong Hesus malumos. Unsa naman unsa may ug aton tanan unsa may background ani mga disipulo. Ang background ani nila mga igsoon mga mananagat ni sila. Sa ako nang giingon, akong amahan mananagat pero pag adto na mo sila nalunod. Wala naman tos Ginoo akong amahan, nakatilaw gimig lunod, no? So ingon na ni mga disipulo, ang background ani nila mga aniti na ni sila, mga maayo ni silang mga mananagat, apan sa pagtabok nila sa pikas bahin sa lanaw, wala sila masayod kung unsa ang sunod mahitabo. Busa atong basahon ang Marcos 1:16. Unsa ni sila? Gingon dinhi sa Marcos 1:16, samtang naglakaw siya si Ginoong Hesus, dadaplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya si Simon ug si Andres nga igsuon ni Simon nga namukot diha sa lanaw kay mga mangingisda kini sila. So mangingisda sa unang panahon mga igsuon daghan na gyud ang mga unos, mga bagyo nga ilang gisagubang apan ining higayuna ni talaw gyud ni sila. Nangalisang nangahadlok, no? Ug bisan pa sa maong kahimtang si Jesus natulog lamang silang tanan samtang silang tanan naguna-una nga sila mga matay busa ni abot ang higayon. Ila nang gipukaw si Ginoong Hesus. Ang senaryo ni mga igsoon, pag abot na sa balod, pag abot na sa problema, gibuhat nila ang tanan. Ala ipanlabay na kuno sa inlabay sama sa panahon ni katong si Jonah. Oh, salamat nakadungog ko. No, sa panahon ni Jonah, no? Nga pag-abot, nakasugat sila unos, lagi panlabay ang karga, gihuog nila ilang mga butang. Apan nagpadayon ang unos, mao na pagkakita nila, ikaw na hinungdan, gilabay Jonah. So, nalinaw ang dagat. No? Sa panahon sa Henesis mga igsoon, sa wala pa ang kalibutan, sa wala pa ang gimugna ang Ginoo, na ang iyang espiritu ana-ana sa ibabaw sa tubig. Sa kagubot sa tubig, sa ato padiha na ang espiritu sa Ginoo mao na dinhi ato makita nga siya ang nagkontrol gihapon sa tanang butang. Apan diingon dinhi sa 38, apan siya dito sa ulin si Ginoong Hesus natulog nga nagunlan. Basa ninyo? Daraday. Natulog nga nagunlan ug gipukaw nila siya ug ingnan magtutudlo. Dili ba lamang ikaw magpakabana nga mga lumos na kita? So ingon na mga igsoon. Sa panahon sa kaharuhay, makaingon ta, panalangin ni sa Ginoo. Tinuod man na, gikan man na sa Ginoo. Apan sa panahon sa kalisod, ato na sa ipagan ng Ginoo. Lord, nangalagad man ta ko nimo, Lord. Naghatag man ko sa kong tithes. Naapa ko iloan ang inyong pastor. Nangalakad ka, imo pang iapil ang Ginoo, ato pang ibasulon ang Ginoo sa panahon sa kalisod. No? Dinhi atong makita nga bisan unsa ang atong kasinatian, unsa atong kahanas, dinhi ang mga disipulo
Binaag tungod sa ilang kahimtang, nakita nila nga ang tanan nilang nahibaluan, ang tanan nilang kasinatian, kawang lamang. Mana silang panlabay, unsa na ilabay. Panghabwa nila, pero ang unos nagpadayon. Pero unsa gihimo ni Ginoong Hesus? Natulog. Dili lang ingon nga ordinaryong katulog, nagunlan. Lami kayo iyang katulog. No? Sumaw na ilang gipukaw. So kini nga pagtulon na mga igsoon, nag-awhag ka nato pagsalig sa gahom sa Dios o kita mo dangop kaniya pagpangayo og tabang kanunay nga hinumduman nga ang presensya sa Dios tungod kay anaa siya kanunay nag-uban ka nato. So dili nato saligan ang atong kaugalingon tungod kay nasayod kita nga kung kita mo sangpit sa Dios mutubag ka na siya ilabi na gyud anata sa kalisod. Busa gipukaw sa mga disipulo si Jesus tungod kay nahadlok sila sa kalit ug kusog kayo nga unos sa dagat sa Galilea. Nahadlok nga sila mga lumos. Ang ilang pagpasabot nga ang nakatulog, ang pagsabot nila nga si Jesus natulog, dinhi ato makita. Ang ilang pagsabot nga ang pagkatulog ni Jesus usa ka timaan nga wala siya magtagad sa kapiligro sa ilang kahimtang. Negative thoughts. No? Nga nag-aghat kanila sa pagpangutana. Niingon din ang pangutana, magtutudlo, wala ka ba magtagad nga mga wala ta? Unsa may makuha na to aning pagtulunan mga igsoon? Sa ilang pagpangutana, magtutudlo, wala ka ba magtagad nga mga wala kita? Nakita ni Ginoong Hesus nga ang unos nga mikuso-kuso diha sa gawas sa ilang sakayan, mibalhin o misulod sa ilang tagsa-tagsa kakasing-kasing. Maunay peligro. Concern ang Ginoo sa dili siya kaayo mutabang man siya mo pa lingkawas man nato siya apan ang concern sa atong Ginoo mga igsoon sa atong Dios dili ang kanang unos sa gawas tungod kay kontrolado na niya kundi ang unos nga naa sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing atong binuhatan. Mahimo man ang kontrolon sa Ginoo apan gitagaan ta niya nang maong pagbati. Kay diha masukod kung unsa gyud kadako ay imong pagtuo nga sa Dios ang imong pagsalig. Apan nakita dinhi ni Ginoong Hesus nga sa pagpangutana sa mga disipulo, magtutudlo, wala ka ba magtagad nga mga wala kita? Muna ba sila nakalimot ba sila sa tanan nga gihimo ni Ginoong Hesus nga milagro, pag ayo sa mga masakiton, pag unsa pa to divide ang mga pagkaon ug uban pang mga pagtulunan nga iyang gihatag kaniya, milagro nga iyang gihimo. Nawagtang mo na no dako kay ni natong timan-an. Nga ang ato ang kinabuhi mga igsoon ato gyud isalig sa Ginoo. Tungod kay bisan unsa man ang matag adlaw nato masagubang iya na nang giplano daan. No? Gihinahibalo na siya daan niya na. Di na ta kinahanglan nga Lord, duwa ka magtagad na unsa nako. Kita pa'y nangutana, gusto tag instant bitaw. No? Gusto ta og control mga igsoon. Ang kanang control sa atong kinabuhi, layo kay na, sukwahi kay na sa kalinaw nga atong bation kung kita mo salig sa Dios kay ang Dios mohatag nato kalinaw nga dili ikahatag sa kalibutan. Ingon ni ana. Pero kita gusto ta mo kontrol ato pag ingnon Lord, sa man pasagad man kanako. Unsa ra ko diri na mga lumos ta, mga matay ta. No? Mahigugmaon lang atong Ginoo. Kaya di pa siya mahigugmaon, mahingon rin siya kamuraman. No? Pero mahigugmaon, ug maayo ang atong Diyos. Mauna siya sa 39, mga igsoon, mibangon siya. Mibangon siya, ug yang gibadlong ang hangin, ug mingon siya sa lanaw, kalinaw. Duha ra gyud ka pulong. Kalinaw, hunong. Ug ang hangin milurang, ug miabot ang dakong kalinaw. Dinhi nasaksihan sa mga disipulo ang pagkagamhanan ni Ginoong Hesus. Ang pagkontrol niya sa kinayahan. No? Gipakita ni Jesus sa iyang gahom, kag iyang katakos ibabaw sa kinayahan, pinagi sa pagpahunong sa unos. Wala man siya mo badlong. Wa man niya moingon ang mga disipulo dito nagbadlong nga, unsa makawa na kay pagtuo. Wala siya mo dito og badlong niya na. Apan ang una nang gibadlong ang kinayahan. Kaya ron makita sa mga disipulo nga, si Ginoong Hesus, labaw sa tanan ang iyang gahom. Ingon man usab sa magbabasa, nining mga mensahe karon alang kanato nga atong makita
nga kana gihanay na ni Ginoong Hesus nga atong makita dayag sa atong mga mata pinaagi nining mga pagtulunan nga angay gayud yato siyang saligan. Atong makita nga sa diyang gipukaw si Hesus sa mga disipulo, wala siya mapakalma sa mga disipulo. Wala niya, kalma lang ha, ayaw lang kabalaka, wag gina siya mo anak. No? Kundili, ang balod ang iyang gipakalma. Gibadlong ang balod. Kalinaw, giingna ng hangin, hunong, unya, diha-diha, ni hunong, umikalma ang balod, umihunong ang hangin. So nga nung wala man mo badlong si Ginoong Hesus ug mopakalma sa iyang mga disipulo. Si Hesus wala magbadlong siya mga tinun-an sa ilang sitwasyon ug wala siya magisgot sa ilang gibati, kundili iyang gitumong ang kahimtang sa ilang mga kasing-kasing. Gipasabot kini ni Hesus nga kinahanglan nila ang pagtuo aron dili sila mahadlok mutalaw inig-abot sa kalisod ug pagsulay sa kinabuhi. Kay panalitan o kita ang nasa sitwasyon. Ingon ana, nanatas kalisod nga dunay muduol nimo, ayaw ka balaka. Maluwas ra ta. Nga moingon day mo nga mutuo day ka. No? Ang imong bation labi siguro mga igsoon masuko ka. No? Nabi tay example no, ako lang ning kuan kanang kasinatian la sa dinako. Kana bitong naay mga motaliwan sa mga mahal sa kinabuhi niya, mawali man sa taana, no? So, naka-experience ako na may igsuon nga, ang kanang mga tagtungod, grabe, ang gilumsa na sa ilang kaguol. Grabe ang kaguol, anak nga gibati. No? Gawas sa mga Kristohanon. Wala man magmaya ang mga Kristohanon o nagpasalamat sila sa tanang panghitabo, kaya ang mga Kristohanon nagpasalamat sa Ginoo sa mayo o dili panghitabo. Pero sa kadaghanan, ako nang nabantayan, nga umuduol gani ka sa mga tagtungod. Bantay lang yun, nga di mo maingon, Brad, sis, nakasabot jud ko sa imong gibati. Ayaw tao ninyo ing naana. Kaya ingno niya ka pareha ba tagibati? Dili. May no, pikpiko na lang nimo. Nga una lang kay isulti. Natin ako na. Kaya nakabantay ko nga ingon ana mga igsoon mas maay pa na mo pikpik lang ta sa baga kay pasig masipyat tag istorya. So ingon ni ana mao ni nahitabo nato dinhi ipasabot ni Jesus kinahanglan nga sila ana pagtuo aron dili sila mahadlok o mutalaw inigabot sa kalisod ug pagsulay sa ilang kinabuhi. Mao ni gyapon ato ang mga pagtulunan nga atong makuha, no? So ang mahinungdanon adunay mga mahinungdanon nga punto nga atong tan-awon dinhi. Una, si Jesus ang nagkontrol sa talang butang lakip sa kinaiyahan. Nature. No? Kay nakita mo ginato kausaray na giingnan hunong. Ni hunong. O kalinaw, nalinaw. No? So ato makita nga siya gyud ang nagkontrol labaw bisan pa sa kinaiyahan kay siya may nagbuhat ni ana, no? Kini nga tuling mga igsoon o passage nagawag kanato sa pagsalig kang Hesus bisan kun kita mo bati og kalisang og hadlok. Siya makahimo sa pagpakalma sa unos sa atong kinabuhi o paghatag kanato og kalinaw o kahupayan. No? Dili lang ta magluag-luag. Ikaduha na, ang umaabot iya na nangasayran. Nahibaw na siya unsay sunod mahitabo. Mao nang pag-ingon niya dito, adto ta sa tabok, moadto ta sa pikas. Nahibaw na siya unsay mo na mahitabo. Nahibaw na siya nga dunay unos at tubangon apan ang mga apostol, ang mga disipulo niya nga wala gyud masayod nangalisang. Wala niya una-una, sa una pa lang, nga gibasa na to sa bersikulo, nga niingon si Ginoong Hesus, mangadto kita sa atbang. So napasabot ka na, kagiyan ang giingon sa ato pa, doon na kasiguruan nga nagpaabot sa unahan, bisag dili pa maayo ang atong padulngan. Mao na iwa makita, usahay, di makita na to. No? So nasayra na ni Ginoong Hesus ang umabot. Sa pag-awhag ni Jesus nga mutabok sa pikas daplin sa lano, nasayo na siya sa umabot nga unos. Nga iyang gamiton pagsulay o pagtino sa pagtuo o pagsalig sa iyang mga disipulo. No?
Kini mga igsuon dili ni mahitungod kini atong pagtulunan karon ako lang isultidaan nga dili ni mahitungod nga mo-focus ta sa bagyo o sa uno sa atong kinabuhi. Ang atong gi-focus dinhi si Ginoong Hesus. Ug unsay iyang gihimo sa panahon sa kalisdanan, ug unsay gihimo niya sa atong kinabuhi, bisan pagipadayag ang atong pagkaukulang sa pagtuo, apan ang iyang gihimo buhatan ta ug maghimo siya mga pagsulay aron paglig-on sa matag usa kanato. Ay katulad din siya ang bugtong paglaom o kadangpan. Muli lain. Kanang atong awit sa praise and worship nga dalangpanan ka. No? Ayaw pagdangop sa uban kundili si Ginoong Hesus tungod kay siya ang labing gamhanan ug maghatag kanato og paglaom. Sa diyang gipukaw si Hesus sa iyang mga disipulo siya mibangon dayon ug ipahunong ang unos. So wala siya magduha-duha. Makita niya ang atong kahimtang anata sa kalisod, apan dili siya mutugot nga mahanaw ang atong kinabuhi. Tungod lamang niya ning mga butanga tungod kay gihigugma ta sa Dios. Iya tang gipakamatyan busa sa unsa man nga sitasyon, sa unsa man nga kahimtang anaa kita, iya gayud kitang luwason. Tungod kay aduna siya katuyuan sa matag usa sa atong kinabuhi. Ang ikatulo nga punto nga atong pagkahisgutan mga igsuon. No? Mao to ang katong ikatulo nga subpoints mo tong siya nga siya ang bugtong paglaom kadangpan. Tungod og kinahanglan usab kita musangpit sa Dios taliwala sa kalisdanan kay dili kita niya biyaan ug dili kita niya pasagdan. So ang ikatulo nga punto nato dinhi sa tulo ka main points nato nagingon dinhi nga pagpadayag ni Hesus sa kasing-kasing sa mga disipulo. So dinhin dapita sa Marcos 4:41 atong basahon ug siya mingon kanila, nganong nangalisang man kamo? No? Wala ba di ay kamoy pagsalig? Ninduta unta kung kita pa ni atong panahon na mga igsoon, kuyog ta ni Ginoong Hesus. No? Makita ginato ang mga milagro, makita nato ang iyang gipamuhat. Unya pag ingon niya dinhi sa disipulo, unsa ingon siya kanila nganong nangalisang man kamo, wala ba di ay kamoy pagsalig? Nindot unta kayo makasinati tanana pero inigabot nato og kita tuwa pa ta dito ingnon sa tang Hesus, ngano wa makipagsalig apil di gihapon ta. Wa tay salig. No? Dili ta makaingon nga anibaw na magutani kay gipakita naman ni nato dayag naman sa mga pagtulunan gigihatag nato nga dako kay gikatabang nahibalo tag unsay dagan sa atong kinabuhi sa unang panahon haron mahimo natong pagtulunan sa umaabot pa nga panahon. Okay? Si Jesus naguna pagbadlong sa hangin ug pagkalma sa usak mapintas nga uno sa dagat sa Galilea. Ug iyang gisunod pagbadlong ang iyang mga tinun-an. Gisunod na ang badlong. Pag ingon niya, nganong nangahadlok man nga nangalisang man kamo? Wala ba di ay kamo pagsalig? Gisulti ni Ginoong Hesus ngadto sa mga disipulo, humana niya gibadlong ang hangin, humana niya gipahunong ang unos. Wala niya direktamente nga gidritso nag-ingon ngano wa mo pagsalig. Wa siya mulitok niya na apan dili na iyang giunag badlong kinayan aron makita sa mga disipulo kung unsa gayud siya kagamhanan. Sa 41 mga igsuon og giabot sila og dakong kahadlok ug mingon sa usag-usa, kinsa man di ay kini siya nga bisan gani ang hangin ug ang lanaw mutuman man kaniya. Hunong ta? Unsa giingon sa mga disipulo? Kinsa man di ay kini siya. Murag mao sa na ito'y pangutana o dito patanang panahon na. Kinsa man dahil ni siya? Hangtod karon usay mangutana ti dayta, kinsa man dahil na siya? Mao na'y pangutana mga igsoon sa kulang og pagtuo sa Dios. Dinhi nakita ang kakulang og pagtuo sa mga disipulo apan tungod sa pagkamahigugmao ni Hesus, iyang gibadlong ang hangin pag-una. Iyang gibadlong gipakalma ang mapintas nga unos, una sila gibadlong. Nganong nangalisang ba kamo? Wala ba kamoy pagtuo? Ang mga tinun-an na tingala sa gahom ni Hesus ibabaw sa kinayahan o mga disipulo na puno sa kataha o kadlok nga nag-ingon kinsa ba kini siya? Ingon mausab sa atong panahon karon, sa panahon nga nawad-an na kitag paglaom, padulong na ta sa mawa na gid ang napuno na kita sa kalisang hinumdumi nga ang mga disipulo nangutana kinsa man di ay ni siya. Mao nay pangutana usab nga atong ibutang sa atong kasing-kasing nga dili na kinahanglan natong litukon kay nasayod na kita nga si Ginoong Hesus mao nagkontrol sa tanan, labaw sa kinayahan ang iyang gahom. Sakgaw ni ang tanan.
Dili na kinahanglan ang ato ang pagduda, dili na kinahanglan atong pagduwa-duwa tungod kay nakita ug nasinati nato pinaagi sa iyang pulong, sa iyang gahom ug sa iyang mga pagtulunan kung unsa ka maayo ang Ginoo sa atong kinabuhi. So mao na mga pagtulunan mga igsoon nga atong makuha dinhi. So una atong makita ang otoridad ni Jesus. Mga usag ni sa main nga punto. Ang mga bersikulo nagpakita sa takos ni Jesus sa pagmando sa hangin ug dagat. Usa ka tin-aw nga pagpasundayag sa iyang balaang gahom ug otoridad ibabaw sa kinaiyahan. Mao ni ang iyahang gipasabot sa iyahang o pagpadayag sa iyang gahom. Ang kahadlok o kakulang sa pagtuo sa mga tinun-an nagpakita nga sila nalisang sa bagyo nga nagpasiugda sa ilang kahadlok ug sa ilang kawalay pagsalig sa katakos ni Ginoong Hesus sa pagkontrol sa maong kahimtang. Dili sa nato nakalikayan. Makapangutana usab ta sa atong kaugalingon. No? Makapangutana kaasa naman ka Lord. Unsa naman ni akong kahimtang? Daghang kay tagpangutana nga unta dili gyud nato ilitok. Tungod kay ang Dios naglatid na sa atong kinabuhi gis pagsugod. He is the Alpha and the Omega. Moingon gani tag Alpha and the Omega. Dili siya, wala siya sinugdanan, wala siya katapusan. Nganong naa may sinugdanan, naa may katapusan. Nagipasabot nini mga igsoon. Moingon gani tag Alpha and Omega from the beginning of the creation until the end of this creation. Mao na ang Alpha and Omega. Kaya ang Ginoo walay sinugdanan ug walay katapusan. So basin og ako na ning lakbit no, kay basin og naa niya nganong naa may Alpha and Omega. Nya nganong ang Ginoo wala may sinugdanan, walay katapusan. So there's no Alpha and Omega. Walay sinugdanan, walay katapusan. So ang pagpasabot niya na kita. Moabot ang panahon nga kitang tanan kuhaon sa Ginoo. Kining kalibutan nga atong gipuy-an mga igsoon gidestino na ni das kalayo gunubo ni sa panahon ni Ginoo Hesus. Tungod kay kining kalibutan nga atong pagapuy-an ilisan kining bagong Jerusalem. Mao na ang sinugdanan, mao na ang Alpha and Omega. Maabot ang panahon, ang katapusan, mahimo ng bag-o ang tanan. O kamong tanan, nga niya karon, magkita ta dito. No? Wa gani ko, iyang po yung tanong kanyo bitaw na ini. Mao na itong pasalamatan sa Ginoo. Nga grabe ang iyang gugma, no? Nga bisan pa mga pangutana sa mga tinuan, kinsa man kini, bisan ang hangin o ang dagat magtuman man kaniya. So dinhi mga igsoon nga ang unos, nga actual gid unos. So ang ilang kalisang o kahadlok diha sa gawas nabalhin diri sa sulod. Nya usa pag yun nakita nila nga ang kauban nila si Ginoong Hesus. Ila naman nakita pero wala gid nila masuta, no? Wa gid sila makailangan ano niyo si kinsa man ni. Wa sila makaila sa tinud-anay lang. Diha na sila nakabaton og hadlok. Kining bersikulo 41 nagingon nga og giabot sila og dakong kahadlok ug mingon sa usag-usa kinsa man di ay kini siya nga bisan gani ang hangin ug ang lanaw mutuman man kaniya. Kung atong tan-awon sa pagbadlong ni Ginoong Hesus sa lanaw, sa balod ug sa hangin, pagkahunong sa hangin kausara siya nagsulti, pagingon niya kalinaw hunong. Kining paghunong mga igsuon, wala nato makita nga nawagtang ang kahadlok sa mga apostolis o sa mga disipulo. Dini atong makita sa 41 nga sa pag-ingon nila, kinsa man di ay kini siya. Maunang sinugdanan sa ilang kahadlok kay ilang nasuta nga sa kadugay na nilang pagkuyog ni Ginoong Hesus wala yun og kulang kay ang ilang pagtuo pagsaling ngadto kaniya. Diha na ang kahadlok nga nagdala kanila sa pagdayeg ug pagsimba ni Ginoong Hesus kay nakita niya siya gayud ang matuod nga Dios. Mao ni nga kahadlok human sa kalisang. Ang kalisang nga atong unos nga aktual ilang nasinati apan kining kahadlok diha sa ilang kasing-kasing nga ilang nakita siya gayud ang Dios. Ang tugbang niini mga igsuon mao ni ang pagdayeg ug pagsimba nato sa atong buhi nga Dios ni Ginoong Hesus. Mao ni kahadlok nga gihimo sa Ginoo nga adunay katuyuan aron kita makita gyud nato kun unsa gayud siya nga pagka-Dios sa atong kinabuhi, kun unsa siya kamaayo sa atong kinabuhi, kun unsa kadako ang iyang gugma diri kanato.
Unsa siya ka mga tinud-anon diri kanato. Naay tayo sa ingon sila no nga, Brad, kanang imo asa naman to mga kabats nimo, Brad? Si ako naman lang usa nabilin. Hay naman ding uban. Ano din nang gikuha na sa Ginoo. No. Iko pasalamat ka. Nga gipabilin ka. Ayaw tanawang sakit. Ayaw nang tanawa imong mga blatian ang imong gipasalamatan nga naa pa ka karon tungod kay dunay katuyuan ang Ginoo nimo. Og dako pa kayo imong paglaom nga ikaw makadawat sa kaluwasan ug kinabuhing dayon tungod kay anaa pa ka, buhi pa ka. Makabati pa ka sa pulong sa Ginoo pagsangyaw sa mga ebanghelyo sa maayong balita. So ang pagtulon-an ini sa mga disipulo ug alang kanato nagpadayag sa kakulang sa ilang kaugalingong sa pagtuo sa Dios mao nga sila gibadlong ni Ginoong Hesus. Kita ni Ginoong Hesus ilang kasing-kasing bisan pa ang atong kasing-kasing. Ang pagbadlong pagahimuon sa Ginoo karon pinaagi usab sa atong mga sirkumstansya. Sa atong mga pagsulay nga ato ang gisagubang karon, nga atong giatubang karon. Ayaw hunaw na nga gilisod-lisod ta sa Dios tungod kay nahigugma ang Dios kanato. Kung sila ang Dios gusto nga kita magkalisod-lisod, wa na siya magpakamatay alang kanato. Nahitabo ni mga igsuon tungod kay gipakita niya nga aduna tay tan-awon usab sa atong kagalingon ug unsa na ang atong estado diha kaniya. Nga makamata kita sa kamatuoran nga kita maghinalig kaniya nga dili ta walay mahimo kun wala siya. Ang mga disipulo puno sa kataha ug hadlok sa dihang nagpasundayag si Ginoong Hesus iyang otoridad ibabaw sa kinaiyahan. Naila nila ang iyang gahom tungod sa ilang katingala o sa hangin o sa balon nga nagtuman sa sugo nini. Kini nagsilbing pahinumdom sa kamahinungdanon sa pagtuo o pagsalig sa Dios bisan taliwala sa mga hagiton nga mga kahimtang o kalisod nga atong sagubangon. Si Jesus mga igsoon adunay gahom ug anaa kaniya ang kinatas-ang otoridad. Kamingon siya sa ang pulong sa Dios wala na nako masuwat na ana sa the commission, Great Commission nga ang tanang katungod, tanang gihatag na samahan ngadto kaniya ang pagdumala diri kanato. Sumao na nga anaa niya ang tanang otoridad ug pagkontrol sa tanan. Gilatid ug gihan-ay na niya ang tanan gikan pa sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Busa atong ibutang ang atong pagsalig, ang atong pagtuo ug ang atong paglaom ngadto kaniya. Ang unos sa kinabuhi dili na ang ikabalaka. Tungod kay kanang physical nga unos nga atong masinati usa kana kapag sulay. Apan ang unos nga naa sa atong kasing-kasing mao'y atong atubangon. Kamao nay magbanlod nato sa pagkawalay pagtuo niya sa Dios. Mao na ang unang gidil sa Ginoo, the storm inside our hearts. Dili ang unos sa palibot. Kitang tanan gitawag pagbaton og hugot kapag tuo sa Dios bisan pa sa lisod nga panahon. Ang mga pagsulay o unos sa atong kinabuhi gisulayan ang atong pagtuo. Kapag kinahanglan mo salig kita sa Dios nga mo'y tagiya sa tanan ug mo'y nagkontrol sa tanan. Kini nagpakita sa otoridad ni Jesus ibabaw sa kinayahan nga nag-aghat sa mga tinun-an sa pagduha-duha. Wala pa sila motuo sa una sa iyang pagkatao. Pandiha na sila mituo sa nakita nila sa pagbadlong niya sa unos. Kini nagpasundayag sa abilidad ni Jesus sa pagmando sa unos nga nagpakita siyang balaang gahom ug nagpabilin ug nagbilin sa mga tinun-an sa pagpamalandong sa iyahang gahom. Ingon mo usab kining mga pagtulun-an nga atong giisgutan mga igsuon, hinaot pa unta nga atong makita nga kini usa ka lesson, usa ka pagtulun-an nga giandam ug gitagana sa Dios nga atong mabatian karon panahon na aron atong makita kung unsa gayud ang lintunganay sa iyang gugma ug sa iyang katuyuan sa matag usa. Sumaw na nga ang tulo ka mahinungdanon nga atong tan-awon mga igsuon. Mao nga ang pagsulay ni Jesus sa mga disipulo. Mao nay una, bisan kun mag-atubang og lisod mga kahimtang sama sa bagyo,
ang mga disipulo ug kita musalig nga si Jesus kauban kanato ug siya ang mugiya. Ay kaduha, pagpakita ni Jesus sa iyang gahom, mao ni ang mahinungdanon natong timan-an mga igsoon nga si Jesus mao nagkontrol. Siya ang umaabot na sayra na niyang daan sa atong kinabuhi. Ug siya lamang ang bugtong kadangpan ug atong paglaom. Ang ikatulo, ang pagpadayag ni Jesus atong kasing-kasing ug sa kasing sa mga disipulo aron iya gayong masuta kung kinsa gayod ang tinud-anay o matinud-anon diha kaniya. So dinhi atong makita ang kinatibuk-an nga otoridad ni Ginoong Hesus. Amen. So hinaot pa unta nga doon na mo'y nakutlo nining mga pagtulunan kay kini. Personal gini nga mensahe nga gipadala sa Dios diri kanato sa atong matag-usa. Walay exempted, no? Walay labot nini, kitang tanan gipadala kini aron kita mulig-on magpabilin ang ato ang pagtuo ngadto sa Ginoo ni Ginoong Hesus nga mao'y bugtong makahatag sa atong kaluwasan o kinabuhing dayon ug madamlag. Ngampo ta. Tuido ko itong mga ulo. Mahana mo nga langit nun, salamat Ginoo, salamat Ginoong Hesus. Sa imong mensahe imong gihatag kanamo nining kapunon. Nagampo kami Ginoo Lord God nga imo kining ipadatom sa matag-usa namo ka kasing-kasing. Aron nga bisan asa kami dapita, kun asa mo kami tawagwa, kun asa mo kami ibutang, amo gayon nga timan-an nga ikaw lamang ang bugtong namong paglaom ug ikaw among kadangpan sa tanang higayon. Salamat Ginoo nining maong mensahe nga among mapadapat sa among kinabuhi, amo kining maaplikar ug amo usab nga ipakibahin sa among mga kaigsuonan, ilabi na katong wala pa makaila kanimo. Salamat Ginoo Dios, dalaygon ka sa walay katapusan. Kini mong pagampo sa ngalan ng Ginoong Hesus. Amen ug amen.